Eksodo Kapitulo 1, gidaog-daog ang mga Israelita didto sa Ehipto. Mao kini ang mga anak na lalaki ni Jacob nga mikuyog kanya uban ang ilang tagsa-tagsa kabanay sa pag-adto niya sa Ehipto. Si Ruben, si Simeon, si Levi, si Juda, si Isakar, si Zabulon, si Benjamin, si Dan, si Neftali, si Gad ug si Aser. Ang tanang kaliwat ni Jacob mayabot ag 70. Nyadtong higayon na didto na si Jose sa Ehipto. Unya namatay si Jose og ang iyang mga igsuon ingon man ang tanan niadtong kaliwatana. Apan midaghan og nahimong gamhanan ang mga Israelita ug nalukop ang Ehipto kanila. Unya may bag-ong hari sa Ehipto nga wala masayod bahin kang Jose. Miingon siya sa iyang katawhan, tan-awa ninyo, daghan na kaayo ang mga Israelita ug mas gamhanan na sila kay kanato. Busa mangita kitag paagi aron dili magkadugang ang ilang gidaghanon, kay tingali unyag sa panahon sa gubat motipon sila sa atong mga kaaway ug makigbatok kanato ug unya mo biya sa nasod. Busa gibutangan nilag mga kapatas ang mga Israelita aron pugson sila sa pagpatrabaho sa bugat nga buluhaton. Gitukod sa mga Israelita alang sa hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pitom ug Rameses aron himuong tigumanan sa mga pagkaon. Apan sa diha nga mas gidaog-daog sila sa mga Ehiptohanon, misamot hinuog kadaghan ang mga Israelita ug nakatagpag-ayo sa nasod, maoy hinungdan nga nangahadlok ang mga Ehiptohanon. Busa giulipon sila sa mga Ehiptohanon og gipaantos sa bugat nga trabaho. Gilisod-lisod sila pag-ayo sa ilang pagpuyo pinaagi sa paghimo kanila nga tighimog tisa og gipatrabaho sila sa tanang matang sa lisod nga trabaho sa walay kukaluoy. Unya giingnan sa hari sa Ehipto si Sipra ug si Pua, ang mga mananabang nga Hebreo, inigpanabang ninyo sa mga babayeng Hebreo, patya ang bata kon lalaki apan kon babaye, tugoti nga mabuhi. Apan nahadlok sa Dios ang mga mananabang busa, wala nila tumana ang gisugo sa hari. Gitugotan hinuon nila nga mabuhi ang mga batang lalaki. Unya gipatawag sila sa hari og gipangutana, nganong wala man nyo patya ang mga batang lalaki. Mitubag sila, ang mga babayeng Hebreo dili sama sa mga babayeng Ehiptohanon. Dali kaayo silang manganak ug mahimugso na ang bata sa dili pa kami moabot. Tungod kay ang mga mananabang mahadlokon man sa Dios, ang Dios naluoy kanila ug gihatagan silag mga anak. Ug ang mga Israelita nagpadayon sa pagsanay ug nahimong gamhanan. Unya gisugo sa hari sa Ehipto ang tanan niyang katawhan. Itambog nga to sa suba sa Nilo ang tanang batang lalaki nga Hebreo nga bag-ong natawo, apan ayaw iapil ang mga batang babaye.